Tol. Alay sa tol. Kaysa ba kay natay dulaon? Dula. Basta ali diri. Sabi na dula ni. Okay, ako na i-explain sa imo. Kani nga dula, kung kinsay makakita sa tukog nga itago niya, oh. Kung makita niya, dili siya bot nga harina. Oh. Pero og dili niya makitaan, bot nga og harina yang dagway. Oh. Oh. Sagot ka. Oh, sagot ko. Sige ka na. Ay, bato-bato, tikusat ka. Ay, sige. Bato, tik. Ikaw may amal dito. Ikaw na. Mihap ko kuan ha. Eh, so? Lima. May katago. Mihap ka lima ha. Hindi ka makakuan ha. Kaliot lang. Wala pa. Na. Mukha. Okay na. Kina. Okay na. Dili ako nga. Dai mo. O dili ka magkuhan. Pangita. Pagdali. Kaya oy. Sa ka dito. Tao. Isod po. Di pangitao ni mo. Di pwede rin siya ka kuan ha. Dili pwede. Dara jud sa sulod. Oo. Sige. Pangita. Ada yun. Kagaya. Kini siguro. O na. O. Sayop na. Ni ara dire ako. Haha. Kani. Kapit. Uy. Dire sayop ka. Nagway. Nagway bay pakita. Hangad. Ha? Oh, balik ka balik. Tanaw nga lagi kung makadaog ka ba? Makabawas ka na ako. Ha? Mihap ko lima ha. Dili ka makakuan ha. Nagwa na jud. Ay, so! Ah. Iyak na jud ko. Ha. Ha. Hello. Okay na! Okay na. Okay na! Okay na. Okay na! Ay, so sige, yaw-yaw. Pangita na dayon, oy! Ano mo? Dito. Pangita na! Kaya, oy! Akin siguro. Maura! Oh. Kini mo ni. Sure ka? Oh. Sayop ka ako! Aman. Naraw! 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 Dili mo tayo ba? Dili. Dagway Hindi nimo. nga naputaan eh. Dini uling. Harina ni. Dili. Marina tayo na. Ito, hangad ang dagway. No. Ito mali. Ayun, tapang-tapang lagi. Ano makabawas ka? Okay, okay na. Sige na. Okay na. Ang sakat ko pita. Uy. Kita, adira. Sige ba, istorya din na. Ay, Uy, kung saan man ni pre? ano ilabot? Ano? Na pre, basing duha ka buking mong ibutang pre. O tara lagi, wala kita kagilimbungan. Sa di ay, bantay ka ha. Kini pre, mo siguro yung pre. Ana, muna. Oh. Hindi mo yun. Ano man pre? Ano? Adoy! Pita ato pre, uy. Layo na tayo na. Ali, dire. Oh.
Pila na po, dagway ba? Pakita ang dagway ba? Naku pre, oy. Undang naku pre. Uy, naku. Kabahos. Na pre. Kung di gyapon ako ko siya tagnaan pre. Kuan man gyapon ko pre. Harinahan man gyapon ko pre. May pangundang na lang ko pre. Muli na ko pre. Balik, dire, balik ba? Di na ko pre. Ikaw ka na, oy. Yung dang dayo. Pre. Go,